alang sa tanang adlaw. O Jesus nga matang isiya, Diyos o Ginoo nga mahigugmaon, nga tungod sa imong pagigugma sa mga katawhan, nagpakatao o gianak sa usa ka virgin. Nasakit ako kay kining imong pagigugma sa mga tao, ibalsa nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloy ang akong kasaybay o kaayo nga walisa. Mayagi og gid-una ang akong mga galamon aron sa pag-alagad kaniimo ug sa paglikay ug sa paglikay sa mga kagayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya. Matuman nako kining akong sama. Ako makaamit ka kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Señor Santo nindo, nga may gugmaong uyang, nagluhod ako kanimo mahal. Nakatubangan ug nagsimba kanimo. Matuod na Diyos sa dakong pagkaubos, nagadahay kong nag-ampo ako kanimo. Nga tagan sa imong grasya, kung gitamay kung iinigin. Kung may angay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag sa pagkadangan sa himaya sa langit. Amen. Kapag ano ka? Ano ako na ko? Nilindungan ako. At tas ikaapat ba yun? Ikaapat ba yun? Ikaapat ba yun? Kalima o ikaunam? Ikaapat na adlaw, paghinusul sama sa unang adlaw. Pagmamuli. O Jesus, na may susukuyan mo ang ipahayag mo sa iyong santos ng Ebanghelyo sa mga tao na nagpiliin inasod. Awon mo gawa sila sa ilang palimutan sa sala. Ug moadto kanimo nga matuon nga kahayag. Nagasimba ako kanimo uban sa kapiliban sa mga potestades nga gipaambit sa imong kamay batok sa tanang mga padalutan. Ug nangamuyo ka kanimo matabangan kami sa among mga kinahanglan sa pag-alagad kanimo aron madamat kami unya sa imong himaya sa langit. Mga Diyon ang Dili na dito sa ikalima sa bunga ng kalima. ikalimang adlaw. O Jesus, nga makagahom sa tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa katawan. Pinaagi sa mga milagros, nagasimba ako kanimo uban sa kapunungan sa mga virtudes, nga tinugyanan sa imong kamahalan ikaw. Aron sa pagpakita sa tao sa imong mga kadalingban, nangamuyo ako kanimo sa dakong pagpaubos. Hatagan mo ako sa mga grasya may kadugang sa pagkasanto sa akong kanan. Aron mahihagon kanimo sa himaya ang may katapusan. Amen. O Jesus, nga langgong udamo, hari sa mga hari o Ginoo nga tanan, nga naghari ka sa mga kasing-kasing nga magpaubsanon. Nagluhod o nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga dominasyones nga nanagtuman sa imong Diyos nga batuon. Nangamuyo ako kanimo nga maghari ka sa tanang mga katawan. Ug nga uyunan nanguunta ang mga pagtutok nimo sa among mga maayong tingog. Ug giambitan namo ang imong santos nga grasya aron sa pagdahig kanamo kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Ako sa mga pasalamat ko tayo din. Pasalamat ko tayo din. Ngalan, huwag ka na ang ginalian mo tumanin ka sa iyo kami sa langit. Ang kalan namo sa mga taga-adlaw iya taga-adlaw para madlawa. Ug pasaylo kami sa among mga pasalamat. Ingon nagkapasaylo kami sa akong kasalapan namo. Ug dili ka kami tugyan sa pagmamahalan sa kami sa kalautan. Maging maya ka mga puno ka sa grasya ang mo na kanimo. Bulan ka sa mga bahay na tanan. Bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igabong mo kami makasasala. Karon sa oras sa among kamatayan. Maya sa aman sa anak at sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinuyan ka sa giyapon sa mga tuigan mo. Aman, pasalamat ang tayo din yung ngalan. Umabot ka na magiging halian na tumanin yung pagbuot mo sa iyo. Tamay mo sa langit.
ug dili mo kami tugyan sa bulay. Hinualo sa kami sa pagkan. Maghimaya ka Maria mo kasabay si Angelo na kanimo bulan ka sa mga bayan nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilabo mo kami mga sala, karon sa oras sa mga namatay. Himaya sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayun sa mga nagkaroon sa gihapon sa mga tuig Ama na mo na ka sa langit pagdaygo na imong ngalan, umabot ka na ang imong ginharian at tuman imong pagbuti sa yuta na lang sa langit. ang kalagin namin sa matagataw na katawin kami ng lapos. Pasalo kami sa aming mga asito. Tingnan katasalo kami sa nakasalapan lang. Dili ko Hindi mo kami tugyan sa pamilay, hinualo sa kami sa Maghimaya ka Maria kung makasabay siya ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mga bayan nga tanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, ilabo mo kami mga sala, karon sa oras ng kamatay. Himaya sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayun sa sinugdan karon sa gihapon sa mga Karon mamuyo ka sa mga susunod sa kaluan kami sa Espiritu Santo. May kanino basahan ka na. Pag-ampo ay ang Jesus ni. Pag-ampo. nakatapusan alang sa kanang adlaw. O Jesus, nga matang Israel, Senior Santo Niño, tubuhan nga matulog sa pagigugma. Naglugod ako o nagasimba karon sa imong kamahalan. Ug nagaambo kanimo itugot mo ang pagpalagait o palaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Nangdalan mo kanimo sa kahayag sa imong grasya. Mga Eres ug mga sismaticus aron makaila ug magagsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta ang mga managbalik kanimo ang mga makasasala mga hinusunod. Papahulayin mo ang mga palag sa pagkatuloy sa kasakit nila o tagaan ng tanan sa imong mahal nga grasya sa pagalagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. daygon ug sa ulugon ta ang sinimbahan nga ngalan ni Jesus. Karon isunod ang wali ug ang Jesus. Masa, Jesus. matubala Ato sa balani sa kugi. sa daang tao palangga. Kanang Kanamo maluoy ka unta nga kanimo kanimo nilang makantang sa dilim. dinhi sa siyudad sa Sugbo ang matahong Matawag larawan larawan. sa Sa unang unang mga misyonero, sa sa usang balay balay ng ng palag palagan, kanila ikaw ikaw nagpakita nagpakita, gikan sa gikan sa imong imong gugma gugma, kanamo kanang maluoy maluoy ka ka unta unta. giludhan ikaw gisimba niadtong mga kaparian sa tanan nga katawhan sa mga punuan nila kaysa pagtan-aw kanimo Kristiyano sila nahimo. Kanang maluoy ka unta nga kanimo nandiyan. Ang simbahan nga gipatindog niadtong mga tawhana aron ang larawan nimo dunay usang pulianan ug didto gihangyo nila ang kaluy-anan nimo sila kanamo maluoy ka unta. Kamal ka lang maluoy ka unta. Nangayo kami kanimo nga ang matahong mong larawan sa sulod sa kalagna mo makahimog pulianan kay sa tanan kinahanglan ikaw ang among dalangpan kanamo maluoy. Kanang maluoy ka unta nga kanimo nilaga. Ay, pamoy. Napa, basang Pangamoy. Amahan nga anaa sa mga langit. Ilihod unta namo ang mga ilihod unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya. Nga tawharon ug simbawon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan. Pagamahanan. Bisan diha sa kahuyang kahuyang sa iyang sa iyang pagkabata. pagkabata. Himo ang kami Imo magsunod kaniya kaniya. sa Sa matinudaan ng matinudaan nga singkasi. kasing. Tabangi kami sa pagdawat ubad sa sa mga kahinango kay namo sa
usa ka bata sa iyang ginharian. Dili ka namo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapausan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imo anak ang buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa hangturan. Amen. Ama na mo na kasalanan pagdaydo ang mga anak. Pumabot ka namin yung inhalian na tumayo ng pagbuti na sa iyo kami ng salamat. Ang kalulunan mo sa matag kadawi at ibayan mo kagmiglaw. Pasalo kami sa among kasalanan. Imo nagapasaya kami sa mga iskapanan. O dili mo kami tugyan sa paglahin mo ano sa kami sa pagkat. Magdimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoo na kami. Bulan ka sa babae na kanan ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikaw ang bukas. Maya sa man sa anak ko sa Espiritu Santo. Inyong sinulan ka sa giyapin sa mga katuigan ng mga katapusan. Mahal na kasing-kasing ni Jesus, kaluyan mo kami. Putling kasing-kasing ni Maria, iampo mo kami. Senyor San Jose, iampo mo kami. Senyor Santiago Apostol, iampo mo kami. Senyor Santo Niño, kaluyan mo kami. San Miguel Arcangel, panalipin sa tanang mga angel mga santo sa langit, iampo ninyo kami. Alang samahan sa anak sa Santo. Amen. Diba? Lumaan na po. Pero nag-iblo kayo ka ng magilat mo ka. Hindi mo isa yung anak mo. Ha? Iblo. Kasi magkila. Kaya magturo ng duwa na. Magduwa ka. Ba't mawag ka nila? So, Kaya anak, nakagila din tayo. ay kami ko yan. Hindi ka palong. Kasi isa ang paso ko. Sige. Ang lain. Iya. Datugra. Sa labot. Datugra yun. Pagod na. Cute ni ba na ilan mo? Mapo na po. Sa dami. Sa ako mo lang kuhan, hula-hula. Love na sa una. Wala namang sayaw. Ibaba mo na usa kaysa kamot.